Ay lihok tulis ni. Ipagawas ang imong kwarta. Wala na ba ko dalang kwarta dire? Ah, mayate ko dalang kwarta niya. Oh, perting dakuha sa bag, napuno sa kwarta. Karon man kung panahon na dili na uso magdala-dala og cash kay karon puro sa cellphone tanan para sa GCash, Maya ana ba? Ana na lang ang cellphone. Ipagawas ang imong cellphone. Ay. Hello, wala ra ba na ako madala ang cellphone? Get charge na sa balay. Ay, inani na lang. Tigai lang ko sa imuhang GCash number. Kanang verified ha kay aron dili ta maglisod og send. Sindan na lang ti ka sa GCash. Nya, bisig imo kong ilaron. Dili sa tuon nimo mangingilad. Sindan lagi ti ka anik uli na ko sa balay. Sige. Mo na ako number ha. Mao ni fully verified ni? Aw, napila man sa ipasend nimo? 50k. 50k? Aw, kagamay ra di ay. Oh, okay pero time pa sa. Naara ba na i-charge 1% sa 50k? Nga pila man sa nabi sa 50k. Pila man? 500. 500. Oh, 500 ari. Alkansihan ako bisag asa ka pa GCash na charge. Ari 500 be. Wala po ko ilang kwarta mo lang na. Ay mo na imong kwarta? Ay inani na lang. Ato na lang dublihon ay imong 50k. 100k na lang nato aron sakto kayo ni muhang 1k. Dubliho ni mo? Oh, dublihon ako. Kay wala mo kay kasensiyo ani good. Paldo. Ay sige. Oh, sige ha. Oh, sindan ti kaday nigulit ako sa balay. Lara ang imuhang GCash number kunya ang imuhang charge ha. 100,000. Easy money, paldo.